So for tonight video mga kapobre no, natay i-unboxing nigisako man ni unboxing ba, unboxing. So gikan sa kuan. Salamat kay ma'am sa imong padamang no. Anak ko yung mga kuan. So gikan pa ko sa kuan ani nagkuha sa padaha dito, no. So daghan kay no. Mga maong. Daghan kay ni. Tanang mga kapobre, daghan kay mga maong. Sige magamit ra nato ni. Daghan kay isa na no. Puro gini maong oh. Kana ni eh. So napalit yung mga kuan short deo. Maong. Mga maong pants ba? Saan ni sininas bata? Oh, napay kuan. Bedsheet. Oh, naik hambag oh. Grabe eh. Oh. Naman ani. Mga kuas bata oh. Mga kuan ba? Oh, thank you kayo. Salamat yung mga salina. Okay, puti ka salina oh. Sakto ba yung usawa oh. Ano pang bata oh. Sakto kayo. Nasi pang bata oh. Oh. Nah. Kani di ni maras kong bata kaya ako nung kong bata. Atag din ako ni oh. Sumuko na ni. Dawat oh. Nah, ako ni hatag. Daghan man din ano pa? Saan ko ana ni? Makahugot man, magbudbud. Hugot tayo eh. Oh. Sama ni, sanina. Oh. Taas. Ha? Ano si package, ikan si Saudi. Oh. Ada na oh. Sini ginahan na niyo. Leggings. Lakaram sa natong wala ni sunod ka. Ada pa oh. Wala pa ikon ko ano. Ning laso-laso ba? I am happy every day. It seems as all friendship is important. Ayo. Tutok mo ako. Thumbnail ba? Kapoy ko kaya ako ni uli. Kapoy na ko kaya. Maong ra kung tuyo na.
Ang bata oh. So kasi mga maong medyo na igisi siya gamay oh. So, madawat ra mo ko bisag ani gud oh. Yung mga paslubot na igisi. Dapat na siya. Ang hawak eh. Gamay kaya. Kani. Ayo. Dapat ni siya kuan. Sulog magdaro ka ba? Tuhuran nga busog ang tuhuran. Dapat ni siya magdaro ka. Magdaro maguma, pwede na siya. Oh, ako daw. Mga tuhuran na yung buslutan niya. Kani tuhuran rin hapon buslot wa mo rin ang mga mga tuhod rin nga buslot pinana pa oh. Kung may tinapakan rin oh napi buslot pikas darga po ni siya mga kapobre oh. Okay ni, tuhod rin gihapon puros. Apa gini? Ini. Ada yang gisi oh. Okey pa rin oh. Ang problema niya kanira oh. Ang lock pinapungil. Ang sipir okay pa, di. Natago man ang ulo eh. Okay pa kayo. Ang kanira problema ang iyang lock. Tuhuran lagi hapon nga bitas. Ang lock okay pang lock oh, sipir okay. Oh, okay good. Ang isi kanila. Tuhuran lagi perminti mag-isi. Kani tuhod ang yapon. Ang lock niya okay yapon. Sipir. Okay receiver oh. Okay receiver. Kani medyo daghan siya gisi oh.
ikas tuhod pa doon sa paa. Iyang butunis kay guba ng lock. Kasi pero okay. Dagi hapon na siya. Pang kung nagasbukid ani magdaro ka mag-uma. Pwede ni siya. Kani may tatsa oh. May tatsa. May tatsa. May tatsa oh. Okay pang kuan zipper. Okay kayo? Oh. May mga okay nga gikan Saudi. Ano gisi di eh. Mas may lubot. Oo. Kita ng itlog ani og magkinaon sa. Diba? Ay grabe na gini, gisiaw. Pero wa na tayo mahimo ato ginutan eh. Ginutan tingin mga kapobre. Ang butunis, diba na? Asin pero okay pa. Last one. Oh. Medyo gisi na siya. So, thank you kay ma'am no sa naghahatag ani gikan sa Saudi. Salamat kayo. Makasuloob na kita kami. O mga karsonis ba. Mga na no. Thank you kayo. Og daghang salamat. Ma. Hoy. Mada pa malagi ni uban akong karsonis li. Ha? Mada na pa may madaan eh. Kaso isa. Na dere sagol. Ispusa gal ang magala pa. Apil man mo utos eh. Bitaw mga kapobre no. Ako amning kuan, ako aning mga gamit ba. Ako ning giandam kay ako ni panghatag sa bukid. Iniguli nako. Kahon sa karong hinapos Mayo. Ako ni panghatag sa kuang mga kuan dito, mga basta mga katigwangan ito mga igsuonan. Nahatag ko ni. So dili ni tinuod nga nagpada ako no. Kontin-kontin ra ko tagod. Kuan ni siya, ako ni mga salin diri ba. Ay mga buslo tuhuran ako ni pada dito. Ay iwat na lang mo ara diri daghang kay labhonon. Kasabon, kas tubig. So man, no? Salamat kayo sa inyong pagtanaw no. Di kini siya tinuod pinadaki sa mga magpada nato di mata kuan oy. Maging magpada nato bisag kuan na siguro kanang sa mga palitan. Basta kay wala ta kasuhay gipdalahan ta kay ana. So mo na no. Salamat kayo sa inyong pagtanaw di bitaw. Aning sulit ning usa ka sako mga salin na mo diri. Amo ning dalhon sa bukid kay panghatag na ko dito. So thank you kanyo sa inyong pagtanaw diha. Don't be panic, it's organic.